So kaawit. Maayong alog kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Rydel. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit ni nagulungan. When you tell me that you love me. Looking at you in a world of light. RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? May kining usa ka babae nga taga Cebu City ug na magpuyo kasamtangan sa Cagayan de Oro City. Ang atong tatampo nagdas nga Rydel. Recorded by X Thunder Gaming. Ma, ayaw na gud mi biyahe. Nak, sabta lang gug ko. Maikog na kayo ta sa inyong paparoli nga mao'y nagbuhi nato. Sukad nga gibiyaan tas tinuod inyong amahan. Si paparoli na nimo mo inisaw sa tanang obligasyon nga unta sa inyong amahan. Pero ma... Rydel, sabta ko, ha? Dito sa Cagayan, mas tako og offer dito. Mas makaprovide ko sa inyong panginahanglan. O kaya magununta kung dili na ka mularga. Dili mahimo. Maikog na kayo kunimo nga wa na kay pahuway hapit aron lang mabuhi minimo. Kana tungod kay mahal ti ka. Og nagpasalamat ko, ana. Pero dili ko mosugot nga hangtod sa hangtod na laming magsalig nimo. Ma... Anak, pag-amping mo din ha? Ayaw mo papadlong. Adel, sige na. Pangaon na mo sa imong manghod din kaya tingalig malate mo sa eskwelahan. Ngano si mama pamamoy ni Hawa? Siya palang utotoy nilarga. Oh, hala. Si Christine. Buhay niyang kuyong. Uy, kinsang na. Rydel, huwat ako. Christine, kinsa ito ang lalaki mong kuyog? Aw, kadto. Ako tong kuya, uy. Si Kuya Matmat na ako. Nga naman? Wa lang. Alo, ayaw kong ina nga crush ni mo ang akong kuya. Dili, uy. Sus, atik sad. Hoy, Day. Ang akong kuya, 25 years old na. Unya ikaw, 15 pa lang. Mao ba? Yes, Day. Maong ikaw, study first sa... Noon sa amin ko Dili man ninon mawa sa kung una ang kuya ni Christine. Maguwang ito kay siya edad na ako, pero muna mo kong kanahan niya. Ay, kano sa kami magkitag palit, no? Day, kuya tag-uli ron ha. Di ko kwaon sa akong kuya ron, good. Nga naman, day. Naaman sila date sa iyang uyab ron. Naana siya uyab? Oo, uy. Dugay naman kanina sila. Mao ba? Pati awi. Di siya uyab. Ay, kalain, uy. Ang naman kong nasakitan. Day, okay ra ka? Oo, day. Okay raman.
okay raman mis mga bata dere. Maki-istorya kang Rydel? Sige, sige. Ihatag na ko niya. Rydel, si mama ni mo. Mag-istorya ni mo. Hello, Ma? Nak, kumusta? Wa mo magpabadlong diha sa imong paparoli? Uwa man, Ma. Maayo hinuon. O ikaw, basin og daguyab-uyab na ka sa eskwelahan, ha? Wa, Ma, uy. Wa man ganinang uyab. Aw, lagi. Ako lagi klaro ba? Tuod ay nak. Puhon, sunod abli sa klase. Basin og papasun ta mo din sa Cagayan. Ani na lang mo motiwas sa inyong pagtuon. Unsa, Ma? Oh, ngano? Dili ka ganahan? Ay, dili na di ka mo eskwela din sa tuig. Madagay na, giday. Ano gun? Ha? Ano man? Buwag na unta ang akong kuya og yang uyab. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Sigurado ka? Buwag na sila? O lagi. Ipaila-ila unta tika. Unya kay ato naman ka mo padayon sa imong pag-eskwela sa Cagayan. Day, Christine. Ako na si Mateo, Matmat for short. Ikaw, Rydel. huwag mo na magsulti si Christine nga naada ni si amigang gwapa. Ha? Puhon, nag-birthday na ko. Ano niya tas bahay, ha? Sige. Kinalang gwapa ko ron. Kay birthday ni Matmat ron. Si Christine. Hello? Day, ayaw pagdugay ha. Basig malate ka. Di lagi. Nangandam naman sad ko. Sige. Bye na. Bye. Kadiyot lang. Paroli? May tuyo ka? Pwede ko musud sa imong kwarto? Ha? Nga naman? Pasudlan ako. Paroli, gawas, kimangandam pa ko. Kang kanitahan. Oh. Paroli. Ayaw pagsakit, ha? Kung di ka gustong masakitan. Pagkanindot ko di mo, Ryder. Sa una pa kay kong nagkinaminaw ni mo. Karoon pag ibintaon ko magkatay mo. Paroli. Paroli, ayaw maluoy ka. Ayaw! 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 Walagi ka mo ato sa amo kahapon. Sige ko, panawag nimo kay mangutana unta ko nimo asa na ka. Day. Nanggita ba si kuya nimo, day? Oh. Rydel, ano ni hilak man ka, uy? Huy! Unsa? Maunay na hitabo nimo? Oh, Christine.
Nganong wa man nimo isumbong? Mahadlok ako. Iyo kong gihadlok. Kaluoy nimo uy. Oo, unsa man. Gusto ka nga ato lang sa kasamo mo pauli ron? Ay, kadlok. Ako'y mag-istorya ng mama nimo. Akong gisultihan si Kuya Day sa nahitabo nimo. Og ako sing giingnan kung pwede ba nga siya may makiksulti ni Mama aron muuli siya. Rydel, anak, sorry. Sorry kung mauni imong gidangatan. Salbahe siyang dako. Madugta sa espresohan, nak. Sa magiging ako ba? Sa ninako nga nung gisalig ta mo sa laing tao. Kuyog na lang mo na ako sa Cagayan, nak. Ma, Dito, mas mabantayan ta mo. Mas mayo nga muban mo ni mama nimo. pero Rydel, paminawag na ako. Kung makahuman ka sa imong pagtuon dito, siguro nanaka sa 20 ana o ako nasa 30. Kung inigbalik nimo dinhi, wa pa kay uyab. Basin pa day kung magkakita na. matmat. Magpaabot ko nimo dinhi sa imong pagbalik. Matmat. Amping ka dito. I wanna call the stars. The impossible I won't do. I wanna hold you close under the Duha na lang katuig, og mahuman ako sa kong pagtuon. Og bisan man nga, layo mini matmat sa usag-usab, padayon na gihapon ang among communication. Dinhi na lang kutob, daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan kaagi ni Rydel nga taga Cebu City apan kasamtangan ana karon magpuyo sa Cagayan de Oro City. Uban sa awit ngayon kipangayo awit nga regulahan. When you tell me that you love me. And baby, every time you touch me. Ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa Osaka with care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. I'm a hero. I'm